Tara guys, makat-kat na sa lobby. Sure di, mati. No, baka nilang pinay. Mata? Nabro kay dala-dalang sang... Dapat na ato'y ko ano. Pag sure di, matuy. Unitana na naman. Uy, ma! Hambong ka, mama! Slim. Nga ba siya ganun? Uy, kabalo ka may usa siya kanina? Ano siya mo? Mahambong si mama. Ano siya patay jud? Ano siya? Ikaw simba ko. Hindi mo inisura, ikat-kat ka niya. Ayaw na pagkat-kat-kat. Uy, Boy, ayo ka, boy. pag cycling. Makita mo na kung gitian eh. Cycling. Pwede jud o. Kat. No, mukat-kat jud. Video eh ko. Naraw. Ay, mana. Pag sure di mat. Pwede gini siya oy. Yay, lobe! Inom lobe lang! Dire ko sakit kayo kung tagal. Wala kumal. Ang baan, 1 minute dali. Dali. Ito ay wakakat-kat to. To, girescue sa iyang bana kay di na kanaog. Kay pati ng bugata. Si Muta sa nili pa si Muta. Walang iya ka mat. Alimay doon. Doon, why? Doon, why? Katawan ni Erit. Hoy. Walang iya. Alimay, at mangi na. Tara yung bana, naunsa na, gilingkura na. Yung bana kay gilingkura na, wala ka daog. Nagpabala lang yun siya ba? Akong kamutan, balik sa akin, akong kamut na pit, dali. Halang kamot timat. So, ay na nga ipit. Bugat kay kamat, 90 kilo sa Awa na ba? nawa na yung bana, naumod na. Pat, Ay. yabag. Pasimot sa akin mo. Nagipasimot pagit siyang bana, siya nga sa... Ay, naku, ba't mo ko si Boy Boy. Ginoo ko pati katawan ni Boy Boy. Sonsa naman niya. Silmi, may pakat-kata diya. Hindi pati katawan ni Boy Boy ay. Grabe guys, huwag ko nakuha sa kisa. Tara guys, oh, dangan kay bunga. Nung saan naman yung kuhan, bulak at jingjing na nga gisalagan man eh. So that's all. Thank you. Nga, tara.